Radio Kambana Live Report. Dakong oportunidad ang nagpaabot sa probinsya sa Misamis Occidental ug Lanao del Norte human sa ipahigayong inaugurasyon og opisyal nga pag-abli sa publiko sa Pangal Bay Bridge karong Setyembre 27 tuig 2024. Pinaagi sa maong tulay, mahimong makalahos na ang mga biyahe, pagawas ug pasulod sa nasangpit nga mga probinsya sulod sa 24 oras. Kalabot ni inigi pahayag ni Misamis Occidental Dole Provincial Director Eva Acosta atol sa igipahigayong kapihan sa Bagong Pilipinas sa PIA Northern Mindanao nga posibleng makamugna og daghang trabaho ang paglambo sa ekonomiya sa probinsya dungan sa opisyal nga pag-abli sa mong tulay. Una nang gituuhan nga ang paglambo sa ekonomiya sa probinsya sa Misamis Occidental ang magdala usab og daghang oportunidad sa pagpanarbaho, sanglit ubay-ubay na ang mga negosyo ang nagsugod na usab sa pag-abli sa dakbayan sa Tangub. Ingon man ang dakbayan sa Ozamis ug ang mga kasikbit nga mga lugar. Kahinumduman nga gipahayag ni Tangub City Vice Mayor Tito Decena nga ubay-ubay na ang mga investors nga mipadayag sa ilang interest sa pag-abli og negosyo sa dakbayan sa Tangub. Gawa sa mga negosyo, gihingos ganusab sa lokal nga pangangamhanan sa dakbayan sa Tangub ang pagpalambo sa turismo nga mo'y usa sa gilaumang makapataas sa ekonomiya sa dakbayan o sa tibok probinsya sa Misamis Occidental. Alang sa DXDD ang Radyo Kampana, ang radyo sa simbahan. Kini si WD 28, Rick B. Agustin alang sa Danag sa Dakbayan. Radio Kambana Live Report.